Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Lito Evelyn Hadraki and Family, Charlie Jonamil Garcia and Family, Cherry Ocanyada, Reniel Becky Peralta, Hiner Virgie Asnar, Buds Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa: Erlinda Yu, Milagros Vano, Joel Taok, Jaime Rosauro, Tati Sigora, Idi Aya Rodolfo Raila, Susi Padrigano, Florencia Ramasasa, o fast recovery of Nathan Tamas Ho. Misa pasalamat ning first Sunday of August in honor of God the Father of all mankind, devotees, trans-parochial. Pasalamat usab ni Linday Castro ug ni Mila King. Birthday blessings ni Annalyn Cañete. Intentions sa pilgrims and offerers ug sa tanang miapil ning Santos nga Misa for the successful board exams of Graciel Therese Araw-Araw. Good health, Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam, Lito Texon. Pahuleng dayon, Sister Concordia, Conceso Go Macias, Tito Liamido Senior, o mga kalag sa purgatorio. Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nangisuon karong Domingo ay espesyal kayo. Una tungod sa ulog ang kapistahan ni Saint John Marie Vianney, ang patron sa mga kaparian sa inyong padikura. Mabitaw nga unta ning Santos nga Misa atong iampong ato ang mga parish priest, no? Ganahan mo nagdili, pero atong iampo yun. No? Kaya sila man atong amahan sa kalag. And they need our prayer. No? They need our prayer. Matang iampo na to sila. Naunta, mayon na to, sila maliwat ni St. John Marie Vianney sa pagkabuutan sa mga pari. Usab, ning Domingo usab, ang Garifario movement, no? Sa debosyon dili sa fiesta, nagsaon sa fiesta sa Gary Father, no? Ato sang gisaulog bisan tuod nga kining
misa, kada misa nato. No? Kini usa kini ka pagsimba sa Dios nga Amahan. Usa kini ka pagdaig sa Dios nga Amahan. Usa kini sa paghimaya kaniya. Na kada misa nato, kining misa mismo, usa kini ka offering to the Father, Dios, kada misa. O kada misa nato, timan gasa kinisad sa Dios nga Amahan diha kanato. Mabitaw nga aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, no? Atong madawat iyang gasa, atong basulan ang atong mga sala. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Magampo kita, magagagawa mong maluluyon nga Diyos. Giingmo mo si San Juan Maria, nga katingalahan diya sa parianong kakugi, ug sa kamat atimanon sa kaluwasan sa mga tao.
Itugog na pinagi siyang panag-ingnan ng panggama. Makadani kami sa makaigsunan diya sa gugma. Alang kang Kristo, uban kanila makadangat kami sa himayang dayon. Pinagi sa mo Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Exodo. Didto sa kamingawan, nagbagulbol silang tanan kang Moises ug kang Aaron. Miingon sila, maayo pa hinuon kung gipatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto. Kay didto makapahimulos kami sa mga karne ug makakaon og pan kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan, aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan akog pan alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tao, aron pagpanigom og pan, nga igo lamang ni anang adlawa. Niining paagiha, kasulayan ko sila kung mutuman ba sila sa akong gitugon kanila. Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Ingna sila, nga inig kasahumsum na, makabaton silag karne, ug sa pagkabuntag, madawat nila ang tanang pan nga ilang gikinahanglan. Unya, masayran nila nga ako ang Ginoo, mao ang ilang Dios. Ni anang pagkagabii, mitungha ang mga langgam nga buntog, nga milukop sa tibuok kampo, ug sa pagkabuntag, dihay bagang yamog sa kampo. Sa pagkauga sa yamog, nakakita sila og mga butang nga nipis ug puti. Ingon kanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kung unsa kadto, ug nagpangutan-anay sila. Unsa man kini? Miingon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo, aron inyong kanon. Ang pulong sa Ginoo. Gihatagan sila sa Ginoo, ug panggikan sa langit. Gihatagan sila sa Ginoo, ug panggikan sa langit. Ang tanan nga among nadunggan ug nahibaluan, ug ang gisugilon kanamo sa among mga katigulangan. Among isangyaw ngadto sa kaliwat nga umaabot ang mahimayaong mga buhat sa Ginoo, ug ang iyang gahom ug ang mga katingalahan nga iyang gibuhat. Gihatagan sila sa Ginoo, ug panggikan sa langit. Gisugo niya ang kalangitan sa taas ug iyang giablihan. Kipaulanan sila niya ug mana aron ilang kanon, ug gihatagan sila ug langit tungkalanon.
aron sa gamhanan gikaon sa mga tawo. Ipadadaan sila niya ug kabuhong sa mga kalanon. Idala sila niya ngadto sa iyang balaan nga yuta, ngadto sa kabukiran nga nadaog sa iyang tuong kamot. Ihatagan sila sa Ginoo upang gikan sa langit. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo sa dili pagkinabuhi, sama sa mga pagano, kan sa mga unahuna walay hinungdan. Apan dili kini mao ang inyong hikatunan, bahin ni Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo, mahitungod kaniya, ug sa inyong pagka sumusunod niya, gitudloan kamo sa kamatuoran nga anaa si Jesus. Busa, hukasan ninyo ang daang tao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto nga gilaglag sa malimbungong mga kailibgon niini. Kinahanglan nga baghuon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug mga hunahuna. Isulob ninyo ang bagong tao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ang iyang mga tinunan. Nanakay sila sa mga sakayan o nangadto sa Kapernaum aron papangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kadusa ka paman na abot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa pan o nangabusog, o dili kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadtos kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao. Kay gipatikan man siya sa Dios Amahan sa timaan sa iyahang pag-uyon. Busang ipangutana nila siya, unsa may among buhaton aron matuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo. Namutuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, unsa mang milagruha ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa man ang imong himuon? Ang mong mga katigulangan nangaon sa mana didto sa kamingawan, sumala gayos giingon sa kasulatan. Gihatagan niya silagpan nga gikan sa langit.
Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo, dili mo ang pan, kagikan sa langit. Ang akong amahan, mao ang naghatag kaninyo sa matuol nga kalanon nga gikan sa langit. Kaya ang pan nga gihatag sa Dios mao ang nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami ni ining pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayud gutumon. Ang motuo kanako dili nagayud uhawon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dili jud ko makalimot. Pista to sa baryo sa akong parokya, layo-layo yung baryo ha. O niadto ako harong pagsaulog sa misa sa fiesta sa ilang patron. Hindong ko nga sa hapit ako ni abot, nakita na ko na ang kapilya, nalipay kay kong nagsudong ba kaya pagkadaghan yung tao ba? Akin yung tao. Sus, mahinang po kay ko. Pag abot dito, sugod na ko sa misa. Pero ang kalipay mo rumang nadismaya na yung ko kay naunsa man nga dito naman nuod sa kapilya. Naibawaan ako di ay, nagato di ay mga tao dito sa gawas, nga skidis kapilya ni pundok-pundok. Ay, naghuwat man di ay sa tare o sa tabong. O naghantak pa yun. Namista ito ulit tanan. Pero sila, ang ilang pamistahan, lain. Dili ang patron. Dili ang, wa sila disado sa pagdawat sa pan sa kinabuhi. Kundi laing pahan ang ilahan. Laing kalingawan ang ilang pamistahan. Mangigsuon, mabitaw nga nakarelate kay ko sa Ebanghelyo karon ba, sa akong eksperyensya. Kay ang Ginoo tanawaw, ni anhe ang mga tao nagsunod-sunod kaniya. Human sa kakaon atong pan, niya ang sepong sa Ginoo. Nakabasa siya sa kasing-kasing sa oy, ni anhe mo na ako, no? Ang tuyo ninyo dili gyud ako, kundi dili ang inyong makuha kanako. Ang pan, pero dili gyud ako. Kini biya may so, no? Sa experience na to, mga ito makita yan eh. Kaya namin lang ka, manimba ta, no? Ito na manimba. Kapil kami manimba. Kaya ka, manimba mo, kaya humas misa, doon ay hatag bugas o kwarta, pagkadaghanang manimba. Basta na ay feeding. Yung manimba mo, kaya pasalamat sa Ginoo. Manimba mo. Ay manimba. Manimba mo, kaya niya si Father so-and-so, kaya mag-healing siya. Basta maglaghang yung manimba. Kasi makapunta na ito ba, unsa magiging itong gisimba ba? Ang makuha na ito, di kan sa Ginoo, o ang Ginoo yung itong tuyo. Manag-ingon nga, do we seek the bread given by the Father, or do we seek the Father that gave us the bread? Siya ba gyud ang atong tuyo? Do we seek the healing and the consolation of God, or do we seek the God of healing and consolation? May dili biya ta ka makasabot biya ta ba ngano ang tao ba dalig ma-attract mo na pagkaon kay gutom mo kaon ito natural man na siya. Nga Ginoo kasabot nga Ginoo niya na gani nagmilagro mo gani siya magipakaon nga kung gigutom pila to kalimo gyud. He will feed us. Pero din hiyang gipasabot nga doon na pag ang tao magkaang mo gyud doon na pag ilawom nga kagutom nga nasi ang kasing-kasing. Magkaamgutan nga naanan kagutom sa kalag. That man is hungry for God.
hungry for the love of God, for the forgiveness of God, for the peace of God. Si Mother Teresa de Calcutta ba? Mother Divine sa kuan siya sa charity. Ingon siya na hidindiin siya atos na ito kalibutan o natagbuan niya ang daghan yung kaayong mga pobre nga gutom. Kaya pobre man sila, may pagkaon gutom. Pero makakaon na sila, malipay na sila. Gutom. Kung ingon siya experience ko na ba? Ang grabe yung kagutom nga nakita niya mga tao, nga gutom kaagyon. Yan sa ngadto kuno sa Amerika. Giduaw niya ang usa ka house of the aged ba, mga tigulang. Dito makita ni mo na ay tanan, pagkaon, na ay caregiver, na aircon ang kwarto. Pero sa ngano man, nga ang titong mga tao dito, sagara sa mga tiguang yung taon, na ang maglingko at tubangan sa bintana, ang tanaw sa bintana, naa sa pultahan, nagdili sa pultahan, nagsige tanaw. Nagpaabot, doon bisita nila. Mura maggutom kayo sa, because they are, gipangalimtan na sila bang, mura gideposit sila nga to sa House of the Aged, one aduawa, one atagda. Ang naong kunos, the hunger that is in the soul. Grabe ang kagutom. Tinuod gayod, dili sa pan lamang ang tao yung mabuhi. Pero sa matagpulong sa Diyos, kamuhatag na itong gugmas ng kasing-kasing, kalinaw ng kasing-kasing. Bisan gani, mga igsuon sa pag-ayo sa to ang lawas, sa to sakit. Iba ba ka ang Ginoo, no? Di kasi makuntinto lang pag-ayo sa itong lawas. Ayaw ngayon itong kalagyod. Sa Biblia, iba ba tata, iyang ayong mga sakit. Pero iyang sa pasilong mga sala. Kaya ipapahawa ang mga yawa. Kaya gusto niya baghuon niya yun ang tao. Mabagong tao ba? Mabitaw, ang tao, makiingod lang siya gawin na ayo jud ko. No? Na ayo jud ko. Kung pumunta San Pablo, sa kadong pabasa na iminaw mo, nga mabago ang iyang kinabuhi. No? Baguon niya. Diha, nga mawa na ang karaang tao. Bago niyang kinabuhi sa kadautan, sa karaang tao. Muna nga siya nga, hubuin ninyo, hukasin ninyo, no? Ihukasa ang daang tao ninyo, nga naa sa kahimtang sa sala. O isulob ninyo, ang bagong tao, nga ingon na to, naa diha ang kasing-kasing, huna ni Kristo, nga na ang katarong, na ang kabalaan. Na doon ako yung parokyano, doon lang ako, siya. Padahal may nagmahay ko sa Ginoo. Sus, karang, na ako sakit. Pero pastilan, takinak akong healing session, healing diri, healing ito, wak mo dyan ko, ayuha, Yan, uban nga ayong nung, wak mo dyan ko, sama ni. Pero kailan man ko ito niya ba, kailan ko siya pamilya, kailan ko, whatsa, kanang, doon ako yung suggestion ni mo. Kana bang karaan ninyong away sa mga igsuon ba? Na sus dumot ninyo tamas ginhawa. Igsuon naman tagil mo. No? Tugay na kaina, wa mo tingog wa tanan ba? Soy ko nag-uli. Soy ko nag pasaylo ay ko no. Soy. Salig ko nimo dunog may tabo nimo gyud. Nga maayo. Nakalimot ko ato pero pagkadugay na nakita mi, ko nundom ko, oh, kumusta man ingon? Kumusta imong sakit ingon sa ang sakit niyo na lang gihapon murag arang-arang na ba maayo murag pero awan ang problema niyo kay kanang nag-uli naman mi nga bahala na yung sakit basta nag-uli na mi nindot na healed na mi kay nag-uli naman ana magigsoon masulob na nato masulob na to si Kristo sa kinabuhi kung kita mutuo ni Kristo ang ipadala samahan. Kahit iman ikini. Ang makaayo ragyod sa to ang mga sakit. Ang makatagbar gusto kagutom. Mo ragyod ang Diyos nga amahan. Diyos nga amahan nga naghatag kanato sa pans kinabuhi. Diyos nga amahan
nga naghatag na to sa kalanon, pan sa kinabuhi nga kalanon sa langit. Nga maoy, gitawag to maghatag o kinabuhi sa kalibutan. Ang Diyos Amahan mo'y naghatag na to. Pung pa, Yesu Kristo, kining pan sa kinabuhi, ako kini. Ang Diyos Amahan mo'y naghatag to sa Eucharistia, nga mao si Kristo. Kung pa ni Kristo, ako ang pan sa kinabuhi. Nga mao diingon yan eh. Ang mutuo kanako, di nagyod. Ang muduol kanako, di nagyod gutomon. Og ang mutuo kanako, di nagyod ahawon. Sa lain pagkasulti mga ison, si Kristo nag-iwan ka na ito ba? No. Trust in me. Salig kanako. Mabitaw, let us always pray, Jesus, I trust in you, God. Trust in Him totally. Di ilang ka na. Atong punuan sa pag-ampo ba? Let us pray to the Father. No? Kanang prayer usually nga we tell the Father, Father, no? We love you and I'll give myself totally to you. Pero karang pag-ampo ang mga isuon, ato nang giampo kanunay. Pag-ampo gyud gitudlo ka nato ni Hesus Kristo. Nga mga pag-ampo nga efektibo kaayo, the best prayer na ang atong giampo addressed to the Father, which kung mahimo no, haron gyud maabot ang gitawag natog healing sa imong kinabuhi. Let us pray together. Kamu na sa division o kamu niya dinhi, let us pray the prayer to the Father in heaven. Together. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Amen. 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 The bread of life, all who eat this bread will never die. I am God's love revealed. I am that you might be healed. All who eat of this heavenly bread, all who drink this cup of the covenant, all who eat this bread will never die. No one who comes to me
all who eat this bread will never die. I am God's love revealed. I am broken that you might believe. Sa ngalan sa mga sanak sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Kung Hesus Kristo yang anak kabugtong Ginoo nato. Panam ko sa dalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen. Isakit sa ni Poncio Pilato. Yan sa krus na matay gilubong. Ikunsat sa mga minatay. Sa kadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagaling ko sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Gandito mabalik siya, ano pa hukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, ilabuhing dayon. Amen. Diha sa mga lamisa sa pulong o sa Eucharistia, ang Ginoo nagbusog ka nato alang sa itong pagpanaw. Masalamaton sa iyang kaayo, magdungan kita sa pagpadangat sa ato ang mga pangamuyo ngadto kaniyag moingon kita, Ginoo, tabangi kami kanunay. Ginoo, tabangi kami kanunay. Alang niining lokal nga simbahan nga gidala ngadto sa kahiusahan pinaagi sa nagsaulog nga sakripisyo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami kanunay. Alang sa mga pangulo sa kalibutan nga buot mosunod sa lagda sa kalinaw ug hustisya, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga katawhan nga nahisakop sa Kristiyanong banay, magampo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa timos nga pagtahod o paghalad sa sakramento sa lawas ug dugo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Alang niadtong namatay sa kalinaw ubos sa pag-atiman ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan, si Hesus Kristo, nga mo ang paan sa kinabuhi, pidagi din ng Eucharistia, himo ang magtubo kami diha sa kasantos ug kaayo. Tagai kami sa among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Isur mag-ampong kita kining sakripisyo, dawaton sa Amahang magagagahon sa tanan.
Ginoo nga maluluyon, santo sa kini mga gasa, gitugot ang amo mga espirituhanong sakripisyo, maghimo ka na mga gasa sa halang kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Maulang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angayong mataro. Sanctus nga mahang Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Angayog matarong gayon. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit. Kay sa imong gitugot nga magsadyang simbahan. Diya sa fiesta ni San Juan Vianney. Ug sa ingon nga imos kaming gilig-on. Pidagis pa nag-inan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kami gitudloan pinaagi sa iyang pagwali. Ug panalipdan pinaagi sa iyang pangaliya. Nga makapahimuod gayud kanimo. Ug busawban sa manon sa mga anghel, mga santo sa langit. Nagadaay kami sa imong kahalangdon sa walay kunong nga pag-awi. Santo, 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 Santos gay ikaw, Ginoo tuburan sa tanan ka santos. Padalay mong espiritu na pagsantos ng mga gasa para mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kani magbipikas mihatag ni ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pag-aagit tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kini pag-usab mihatag ni ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kinig Panginoong ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao. Aron ang mga salama pa sa haylo. Buhata kini aron paghandom ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo, si Kristo, si Kristo babalik.
Diyos nga matayon pagabanhaw ni Hesus Kristo, naghahalag kami kanimo amahan ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Hinunumi imong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahimo ang manghingpit nga bidya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa darang mga pare. Hinunumi sa mga igsuong nangamatay. Malaumon nga banhaw sila o gatanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ngayang makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o tanang mga santos na nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kaniya magagagahong amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tirabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahiliyo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo, among manunubos.
Kristo ng mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawang mo mga sala ko rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Makita itong panag-inig sa unay. Peace be with you. Kinimong kuriro sa Diyos, nagawag tang salas kalibutan, mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas ni Kristo, mag-ampi ka na kung sa kinabuhi na dayon. Ang dugo ni Kristo, mag-ampi ka na kung sa kinabuhi na dayon. Are you
Magampo kita. O Diyos nga gamhanan sa tanan, pinagi sa mong paghigugmag pagsimba, itugod nga kami nga nangalawat ng Eucharistia, magsunod kanunay sa panag-ina ni San Juan Maria Vianney, pinagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita alang sa mga igsoon itong mga sakiton. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus, o itudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa mga sakiton. Hinaot na nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaanggo nga gipili siya aron maghimong santos, nga ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini nga mong gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Pagigsunan itong pasalamat sa itong choir, ang Binhi Singers of Our Lady of Lourdes Shrine, atong pilgrims and offerers, God the Father of all mankind devotees, sa Archdiocese of Cebu, at may offer si Mila King and Linde Castro. Ustanang nga may apil ni Santos nga Misa, o ipang itong maigsuon, nagsimba diya sa Natastasya sa television. Unta ang gugma sa Diyos nga Amahan, manaa kaninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadan niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.